Officer 3 sa DSWD 11. Sir Lou, good morning! Maayong buntag, Ma'am Renz, maayong buntag sa atong mga listeners sa ato ang programa no na serbisyong straight to the point. So yes, good morning once again. Yes, sir. Advance Merry Christmas, sir, and subay karon sa Advance to Merry ang Christmas too, ma'am. Yes po. Subay sa kining mga Christmas activities murag naapod tay activity nga gitawag nga Bayani Ka Awards 2023. Sir Lou, unsa gani ni sir ug unsa nay update ni ini, sir? All right. So, Ma'am Renz, ug sa atong mga listeners, kaning Bayani Ka Awards is kani siya gina-conduct ni siya na it's an awarding event no gina-conduct ni siya since the year 2014 alang sa mga community volunteers na pugihan ni Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services kun Kalahi Seeds. So mo ni siya ang one of the big tickets na programs ni DSWD no na nag-concentrate jud siya more on infrastructure na mga projects and others no but mainly sa infrastructure. So kani atong mga community volunteers kani sila can be a worker sa munisipyo, no worker sa barangay. So ginatawag natin silang community volunteers because they took part or currently taking part no sa pag-implementa sa programa nga Kalahi Seeds o sa community-driven development approach. So, since nag-COVID, no, nag-COVID-19 pandemic, naundang ni siya na event, but karon na gilift naman gyud ang COVID restrictions, so kumbaga wala na gyud pandemic. So, nibalik ni siya. So, ang Bayani Ka Awards, nahati ni siya sa nagklase-klaseng categories. Naatay gender and development category, naapod tay interior local governance, naatay operation and maintenance, hangtod sa naapod tay kani exceptional senior citizen volunteer, persons with disability, kaning ato ang mga senior citizens and so on. No, so nagklase-klase gud ni siya na mga categories na ilang pagdaugan. So if mangutan na ta unsa ang mga pwede nilang madaugan. So kaning ato ang event na agud ni siya ay cash prize no nindot gyud na maghatag ta og cash prize para sa mga deserving or pugihan nato na mga community volunteers. So ang winner nato we have 9 categories no. Yes. So siyam na siya ka kategorya. Per category na siya 5 ka finalists. So ang isa ang sa 5 ka finalists usa lang ang mudaog dito og 10,000 meaning siya gyud ang kumbaga ang cream of the crop or ang pinakahawod or na pinakanindot gyud og taas na score no based sa atong mga judges, and then ang the rest kay mo dawat og consolation prize na 3,000. Yes, sir. Yes, Oo. so that is Opo. Kano sa gari ni siya iano, sir, ang inyuhang murag ipang award ngadto sa mga Alright. napilian? Yes, Ma'am Ren. So very timely kaya tong guesting because ang ato ang event will be conducted today. Uy. This afternoon. So manghani atong mga finalists gikan sa managlain-laing munisipalidad o probinsya sa entire Davao region para musalmot no sa atong awarding og kuan pod no this would also serve as murag year end Yes. nato na pahalipay sa ato ang mga community volunteers para sa ilang efforts good no sa pag-implementa sa pagtabang sa successful na implementation sa Kalahi Seeds program through the community-driven development approach. Oo. Congratulations daan, sir, sa finalists sa Bayani Ka Awards no sa 2023. Opo. Sir Lou, aside sa Bayani Ka Awards, any announcements from your office labi na this holiday season po? Okay, announcement this holiday season, wala man pud kay anything in particular, ma'am, no, but kato lang no if natin mga kasi doon taas gid kaayo ang scope sa programs and services ni DSWD in general. So aside from Kalahi, naapod tay 4Ps or the Pantawid Pamilyang Pilipino program, naapod tay under protective services no kaning ato ang travel clearance for minors, naapod tay AIC. So any concerns lang po no they can come to the office Mondays till Fridays between 8 to 5 p.m. and they can also visit our social media accounts no Facebook no we have DSWD 11 Davao Region, as well as Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, and our website. So any questions ma'am pwede lang kay nila
labi sa ato ang indicated man sa atong website man kung unsang ato ang email. Yes po. Na sila gusto ng mga reklamo or concerns or other questions. Opo. Lastly, Sir Lou, December 25 and 26, walay office, sir, no? Exactly po, ma'am. Opo. So as declared po, so December 25 is a Monday, so that is Christmas Day, and then additional special non-working holiday on the 26th na walay opisina. So makita-kita po tatangan sa mga di makaapa sa ilang mga tumong sa DSWD this week. We have until today and tomorrow. Next week po will be on the 27th, 28th, and 29th. So Wednesday, Thursday. Okay, ayan. Sir Lou, thank you kaayo sa imong panahon. Pasensya kay medyo pagaw-pagaw ko, dili ko katabi og tarong. Advance No Merry problem, Christmas ma'am. sa DSWD 11, sir, and God bless Advance po. Merry Christmas po, DXDC. Thank you. Bayong buntag once again. Ato nakauban mga kasama si Sir Luis John Lasida, Social Marketing Officer 3 sa DSWD